Bata pa lang si Lucena sa dihang nakaplaga niya ang iyang kaugalingon nga nagatubang sa wala damha nga pagmabdos sa paliki nga dakbayan sa Sugbo sa Pilipinas. Kay walay sistema sa pagsuporta nga makatabang kanya sa pagpadako sa USA kabata, siya mahimo sa makapasubo nga desisyon nga ibili ng iyang anak sa pag-atiman sa mga paryente og manggita og trabaho sa gawas sa nasod aron mahatagan kini og mas mayong kinabuhi. Sulod sa mga katuigan, si Lucena walay kakapoy nga nagtrabaho sa lain-laing mga nasod, nagpadala og kwarta sa balay aron masiguro nga ang iyang anak adyunay tanan nga iyang gikinahanglan. Bisan pa sa pisikal nga distansya, ang iyang gugmaalang kanya wala gayud mapakyas, ug siya nagdamgo sa adlaw nga sila magkita pag-usab. Sa panahon sa iyang pagtrabaho isip caregiver sa Golden Valley, Arizona, nahimamat ni Lucena si Ed, USA kabuutan nga byudo nga nag-edad og 70 anyos nga na nag-iya og propaydad sa ranso. Diha-diha dayon ng ilang koneksyon, og bisan pa sa ilang kalainan sa edad og mga kalainan sa kultura, nakakaplag sila og kahupayan og panag-uban sa usag USA. Samtang milambo ang ilang relasyon, si Lucena ug Ed nagatubang sa daghang mga hagit. Gikan sa mga babag sa pinulungan ngadto sa lain-laing mga tradisyon, ang ilang gugma gisulayan sa mga pagi nga wala nila damha. Apan nining tanan, nagbaraj sila sa kiliran sa usag USA, nagkaligon ng ilang bagko sa matag adlaw nga molabay. Si Lucena nakakaplag og kahupayan sa walay paglubad nga suporta og malumo nga kinaiya ni Ed, samtang si Ed nakakaplag og kahupayan sa kaligon og dili matarag nga kusog ni Lucena. Mag-uban, ilang ginavigate ang mga komplikado sa ilang talagsaon nga relasyon, pagkat gikan sa usag USA og pagtubo sa mga pagi nga wala nila gihunahuna nga posible. Bisan pa sa mga babag nga ilang giyatubang, misa mo kalawam ang gugma nila ni Lucena og Ed, nga milabaw sa mga utlanan sa edad, kultura, ug distansya. Og samtang nagganat sila sa kamot, nagtan-o sa halapad nga talan ewan sa Arizona, nahibalan nila nga ang ilang gugma USA katestamento sa gahom sa kaligon, sakripisyo, ug ang dili mabugto nga mga higit nga nagyusa kan amo. Send feedback, side panels, history saved.